Naay pipila nga gipangsulti ni Kristo mga igsuon nga naghulagway unsang klasiha sa kinabuhi or sitwasyon didto sa langit. Doon na sa to siya giingon nga sa langit wa nay minyuay. Wala nay minyo didto. Muna kamo ganahan mo moadtog langit. Ha? Nya wala na rabay minyo ay didto, nya kamo mga minyo unsaon na lang. Ang imong bana lain ay giagbay-agbayan adto di ka masilos. Ang imong asawa ang pari na magsigig agbay-agbay magsabak-sabak pa. Nya unsa man di mo masilos. Wa na may minyo didto, wa na may minyo ay. Sa to pa ang tanan ana common. Napasigisulti nga sa langit kuno gabaha ang pagkaon o mga lamiang ilimnon nga mga bino. Dito na dito ang mga palainom, sige inom ya, ganahan mo mukuyog sa mga palahubog. Siging inom. Sigig kaon, nya kamong gasigig paslim, managko mugmayo dito. Kay gabaha akong pagkaon. So mga pipila ni ka mga sitwasyon ba nga mulahi ang langit kaysa kalibutan. Nya karon naa say laing kalainan niingon ang kaning inahan ni San Juan og ni Santiago mo siguro ni James and John anak ni Zebedeo nga palingkura niya ning akong anak sa imong wala og sa imong tuo kun maghari ka na. Karon ang gitug-an ni Kristo didto sa langit wala nay ranggo-ranggo, wa na nang ranggo-ranggo ba kanang presidente ka, senador, unsa pa nang uban niya? Congressman, gobernador, board members, mayor, konsihal, barangay kapitan, kana mga santo papa, obispo, kardinal, monsignor, pare, wala na didto. Ranggo-ranggo. Nya karon ganahan mo na amoy ranggo. Sa inyong balay, wa mo'y ranggo-ranggo dito. Pwede bang makasugo ang mga anak sa ginikanan? Ha? Pwede sa inyong balay? Pwede? Pwede bang makabadlong ang anak sa ginikanan sa inyong balay? Di mo masukog badlongon mo, ingnon mo sa inyong anak na bad mana ma, suko ka, bad mana. Di kami kumuton ko ng baba ni mong buanga karon tubag-tubag ka diya. Ana. Ang inyong maid, pwede mo ingon, sir, ikaw lang usay panglimpyo CR. Ma'am, ikaw lang usay loto, ma'am. Tuog sa ko. Pwede na sa inyong balay. Dili, patay mo dito sa langit. Di mo ka maumupuyo. Kay matod pa ni Jesus dire, ang labing taas kaninyo kinahanglang mahimong alagad ninyong tanan. Ana, kay sama kuno niya mianhi siya aron pag-alagad dili sa pagpaalagad. So didto sa langit ang pag-alagaray mo'y tua. Ang pag-alagaray ba? Sa inyong silingan wa mo ana nga kami mo'y dato, kamo mo'y pobre, wa mo ana. Ako mo'y tag-iyas yuta, kamo di mo tag-iyas yuta. Ako'y magbuot, kinsay mo agis akong yuta. Wa mo ana. Wa mo mangural. Oh, musugod kay kag pangural, di nangang ko naka ako ning yuta. Wa mo'y labot dinhi. Ang musod gyud dinhi mamugos, patay gyud mo nako. Private property ba yan eh. Sa langit wa na na oy. Wa na na. Mao bitang way lingkuranan sa tuo, way lingkuranan sa wala, nga specific yun para ni kinsa. Wa na na. Kay ang langit, ang tag-iya sa langit, ang tanan nga tuas langit. Kitang tanan kung malangita, pulos na tatag-iyas, tibuok langit. Pwede na tang mulingkod sa kilid ni Jesus, bisag kinsa nato. Wa na nang ranggo-ranggo. Mobitan nang usay, makabati ko nga, ang mga mystics, mga dahil mystics bang usahay ba questionable ang pagka-mystic baka nang nakakita ko no siya unsay langit nya tuwa ko no didto si kuan moy galingkod to dapita si kuan di adiri nakuna pa din ang ranggo-ranggo sa langit nga isuswa na man rangguhay kay dapan ditong ranggo-ranggo awa na
Di na langit. Muna dinis kalibutan, sugda na tugpuyo ang langit. Unsa may kinabuhis langit? Una, gugma. Naaday ranggo ang gugma. Oy, og nahigugma ka, way rangguhay. Maubitan na imong bana, mahigugmas inyong maid, malupigan ka usahay. Ngano man? Mao na may kuyugas bana, mao na may gawas-gawason sa bana ang maid. Kay nahigugma man. Kana bitang mga famous kayo nga mga drama story diha sa ato mga teleserye, langit og yuta ang inyong kahimtang, dato og pobre naghigugmaay, naapa di ay ranggo di ay. Ang saop og ang amo nagkahigugmaay, pare og kaning kuan, madre kahigugmaay ana. Wa na nay ranggoy, basta nahigugma ka, britso gina, pariha kita, level ta. Na magani uban, mga dato kaayo, mobiya silang balay, bahalag bunogon, basta moadto gis iyang gihigugma, magpakasakit. Muna, ang langit kay gugma man, ayaw na ng ranggo-ranggo, ayaw na ng authority. Unsa may naa diha? Gugma. Agi ka no? Ingna ko no na imong tupad. Ingna nahigugma ka na ako. Ingna. Sige. Kay may ka, kahilas ko nimo may mag-asawa ti ka. Wala sad nag-isip-isip na pug ka. Gugma gani, gugma yun. Ang pare, pwedeng mo ingon ninyo, I love you. Pwede sa mo ingos pare, I love you pader. Ano ba? Oh. Nga ikaduha, sa langit, sa may tuwa dito, alagaray, si Kristo muunag alagad nato, matod pa niya, kung masud mo dito sa kong gingharian, magbakos ako o mag-alagad kaninyo. Siya mo imo alagad nato. Sinanggana, ang atong waiter dito sa langit, si Kristo, kuyog nilang mahal nga Birhen Maria, mo itigtimpla ni mong kape, kanindot, anak. Di mo ganahan, anak. So nindota ka, no? Pero dinhi siyota, kinahanglan sang maliwat sa taniya ni Jesus o ni Maria, nga sige ra sa tag-alagad, dili ta magpaalagad. Muna, lagi, sige na, kung balik-balik din wa gyud suguay, ang pari ra gyud manogo. Dito ni impierno ni pari, sige panogo, patay na yun. Na, ako bitaw, usahay, kana inihuman akong sugo sa Kristan, magmahay, biya ko anak, pero nindot sa kay sugoon sa Kristan, ano. Pero, kingon ko matay, ang sakristan masiguro ani mo'y malangit, ako naman tingali mo'y maimpierno ani. Mamawi sa kausahay, ako lang sa nag-ihatag ang kolekta. Ikatulo nga makita nato unsa toy atong tubag sa Salmo, luwasa ako o Ginoo diha sa imong makanunayong gugma. Ang ato na ding pangandoy didto, no? Ang pangandoyon Diyos mga tao nga gustong moadtog langit, kaluwasan. Pasabot didto, wa nay sala didto, kaluwasan. Kining pagpaningkamot nga mawa ang atong sala, mao gini ang number 1 na misyon sa simbahan. Pananglitan ron, ang imong anak ni suyop, sala na dili. Sala dili. Kusga. Kana, may kahibaw mo. Onya, kung ang imong anak ni suyop, musuyop ka, dili. Kusga. Okay, nindot. Masuko ka, dili. Sige. May magining ma-check na to ba? Masuko ka, dili. Masuko ka, sala na, dili. Di duha na mong nakasa. Kana bantay na. Kuwang kay taana, dapitan. Kana bang pagluwas? Unsa man ang pagluwas, gikan sa sala ngadto sa pagkaway sala. Nya nganong magpatakod naman ang kasiyang sa. Kanang pagpangawat, sala na dili. Ikaw mangawat ka dili. Unya og kawatan ka, masuko ka sa kawatan dili. Lain na sana, tanawa. Mayroon sa gusto na mahimo pa din, awa na. Nagpakasa na po ka. Luwasa ang kawatan. Gamitag yapong gugma, higugmaa ang kawatan, higugmaa ang manuyupay.
Kanang sugal, sala na dili. Manugal ka dili. Nya ugot doon sa imong banag sugal ang kwarta pildi pa gyud, masuko ka dili. Oh, mo na ay nagasuko. Kay matakda na pug kasiyang sa daghan kay tag-ingon ana, dili ba kaluwasan ang atong tumong timan sa langit, wa nay sala didto, ang makasasala tanan tuas impierno. Kalisod og ikaw nga wa gani manugal, dad-o na hinuong ka sa sugarol ngadto sa impierno. Imong bana mangabit, unsa man na sala na dili? Ha? Nya ikaw mangabit ka dili? Nya masuko ka niya dili? Mao na nasa lain, nasuko na sagda ngabit ayaw lagi. Kaluwasan god. Mao na hinumdumi nga mao ni ang atong misyon, kaluwasan. Nganong maghigugmaay man ta aron maluwas. Oh, yaw-yaw manuon suko manon ako pa din do na jud koy katungod nga masuko. Istoryahe. Sige, haron adto ka sa impierno, kuyog ka didto. Ana. Nya kini ni ang tanan gakinahanglan ni siya og kasuod sa Ginoo. Mao na si propeta Jeremias niingon gyud siya de, hinumdumi ko ha nga nagampo ko nimo Lord. Unsa may iyang giampo? Nga hunungon muunta ang imong kasuko kanila. Tanaw ha? Si Jeremias nahibaw siyang giplanuhan na siyang patyon sa mga buangon. Pero unsa iyang giampos Ginoo? Hununga ang imong kasuko ngadto nila. Nasuko ba si Jeremias sa nagplano og daotan niya? Wa, nagampo siya gani sa Ginoo, hununga ang imong kasuko ngadto nila. Kanindot no? Ang imong bana tuas kabit nga nagluhod ka dito sa inyo Ginoo in town. Tabangi taon sila nga maluwas in taos mga peligro. Ano ba? Hinaot unta nga di sila takbuyan og mga sakit. Magampo kas ilang kaayuhan ba? Hinaot unta Lord nga malipayon sila karon. Ana. Maayo lang tang ilang lawas kanunay. Ana ba? Imo nang iyampo. Jesus. Nay panunglo tingali nimo may ratag mga bangga Lord, may tag mga matay, may ratag na awa na patay ka wala ka maliwat ni Jeremias, di na nakaluwasan imong tumong ana. Ana. Mao na sa sige nimong ampo nga maayo ilang panglawas, nga maayo lang gid ila dito, malinga lipay lang gid sila. Oy, sunod adlaw mahibong lang ka nagagbayay ang duha padung sa inyo. Nya diha nagapundos inyo. Anak na matog, nya imong bana adto mohigda sa kwarto sa imo iyang kabit. Ikaw adto lang ka sala. Unsa man? Okay na nimo? Ha? Kinahanglan okay, alagari yun. Alagari yun sila. Alagari. Nga naman, og musugod kag kasuko, perting, kasana ka. Nya, sakto na, dili. Gamito nimong tawhanon nga gugma, sayop. Gamito nimo ang gugmang Diyos nun, sakto. Nga naman, matod pa ni Kristo, makainom ba mo sa kupa nga akong imnan? Unsa man ang kupa? Ang kupa sa kasakit. Ang pag-antos aron di takasa, ang pag-antos aron mo higugmatas mga makasasala, mauna ang kupa nga giinom ni Jesus. Ug maunay requirement aron makalingkod tatupad niya. Imna ang kupa sa kasakit nga akong pagaimnan. Hilom lagi mo. Manindog ta.